Morning mga ka-YouTube channel. Akong gihatag hapon nga pamaris sa 2 PM nga 5-6. Resulta sa 3 day gahapon 658. Ug ang akong gihatag sa pang 5 PM nga 78 walay karga kay ang resulta 110. Na pagkagabi ang akong gihatag nga pamaris nga usaray kuhaon 67. Ang resulta gabi 297. O kanang 101 o 729 gipost na ko na sa Facebook tong Pizza 4. Pero dire wala kay ko ga-post dire sa YouTube. Sa Facebook ra. Pero maghatag gyapon ko dire sa YouTube. Ang maintain ako karon dire gihapon sa YouTube 302 ug 108 o kanang 428 o 643 ayaw kalimtinan nyo hasta ang 654 o kanara mga ka YouTube channel. Good morning.